Kung pagkaon sa buntag ang atong paghisgutan, maudayon ni ang ato maunahunaan. Siyempre, barato ra, gawas na na, kini simple ra. Tinuon kita ray magbuot kung pwede ba nato ipabongga or igo-igo ra. Apan kining tanan nga ato naunahunaan usalay padulungan nga atong kagutom mahuwasan. Hastang, whoops! Kanas basang kabuntagon, oy, syempre, kumplito ba ang tanang pamilya o ang team collab sa pag-initiate na kinghiusa? Basta ito araw. Mami, kalami. Oo, dodong lamigid na siya tanawa si mami o perti ang kubit. Appear, ingon nila kani nga pagkaon bati daw para sa dinner. Pwede kayo. As long nga kini makaon bisag aga udto pa or hapon ba lamigid ikaon. Karid, pero kani, ambot na lang. Hala, sige, pag video pa sa gawas bisag na ay giluto. Pagod na noon. Mga kamix mo dyan din resulta basta mag-vlog o talawa. Yun talawa. Gawas. Ato ta sa laing eksena na atay mga gagmayng bisita, mga gwapa, mga gwapo ug mga cute na sila. Hastang kaanindot naman pagkaon na naman. Pili. Asa ninyo ang pili ng malanggaw? Butikaw. Ikaw ang napilian kay metatakman nga kuya, Imor. Dili man tuod ta Amerikano pero ingon niya pagkaon daw kini sa Amerikano. Ano ba kita? Ito na yan? Oo. Muti kita ang sirada. Muti para haba ng live ko. Ito na kalandrakas na diri ito na yan. Sige, first, sige. Plaster lang tayo, plaster ha. Serve lang, serve. Si Katunay, pauli lang kay. Oh, katunay. Doon nag-diet si Katunay, doon nag-diet. Basta yun na nagtanong. TV mga Mga kita. Tilayla. Mix, mga. Yes. Katunay mga ata katunay. Oo, mga ito. Okay. Ibisa par. Next, sample naman dyan. Isang tikim ba? Mga katunay, kahit tayo. Sample naman dyan. Bangan yung mga videos ni Super Mario TV. Ikaw. Malinis na nalang isang asili. O, di kaysa pero ang iyong humot. Wala ko'y gasto diri. Ang pinang iyong humot. Ay, wala man ko'y power. Pero mga katunay, it's not about food nga nag-create nig banding. But, it's about pakigdait why we created this thing. Yehehe! Dapat lang no, kay samtang naa pa sila, atong i-treasure ang paghimahimamat kanila. Because you know na nga dili kita magpabiling hantod